ang atong matag kaugalingon. Atong i-prepare ang atong matag kaugalingon. Kanang makuha bitaw nato ang gusto sa Ginoo sa pagkahimuon karon nga kabuntangon. Wala lain nga ato nga himuon. Ato lang siya nga daygon. Ato siya nga kana bitaw nga himuot siya sa ato nga mga pagkahimuon karon nga kabuntangon. Hallelujah. Lord, nakita nimo o Dios ang amo ana mataguna-una, matagkasing-kasing. Ang naami karon dinhi sa imong sanctuary. Tagsa-tagsa ka na, Lord, na ay gusto ng mga pagkahimuon. Tagsa-tagsa ka na mo, Ginoo, gusto nga muduol yun mi, mudagi yun mi diha sa imo tungod kay mapasalamaton kaayo mi nga imo pa mi nga ginugwayan pa nimo ang amo ang matag kinabuhi. One more time, oh God, pasinatig ka namo ang imo nga presensya. Kung sa man Ginoo ang nakabuling sa among muna-muna magkakasing-kasing ang amang mga na-istorya against, O God Lord, sa amang mga kaubanan, sa amang mga family, mga friends na, Lord, pasayo kami. Even, Lord, katong mga nakapasakit ka na mo, among sila kami pasayo. Lord, dili ni mao ang hindrance na dili ni makaduol sa imo. We claim your blood, Lord, na maghinlo kanamo karon nga kabuntagon. As we dance, as we praise, as we worship you, Lord, magkahiusa kami Ginoo sa pagdayeg o pagsimba niya kanimo. Sa pangalan ni Jesus na among Ginoo. Amen.